nagbuhat sa isda, sa isda, sa isda. Kinsay nagbuhat sa isda, Jesus nagayon. Nagbuhat sa langgam, sa langgam, sa langgam. Kinsay nagbuhat sa langgam, si Jesus langgayon. Bulak. Kinsay nagbuhat sa bulak, sa bulak, sa bulak. Kinsay nagbuhat sa bulak, si Jesus langgayon. Kinsay nagbuhat sa buhay, sa kahoy, kinsay nagbuhat sa kahoy, si Jesus nagayon. Kinsay na ba dumdum itong kanta na sinoy nagabuhat o kanta? Ako! Okay, ulit mo na kanta. Sinoy nagabuhat o kanta? Sinoy nagabuhat o kanta? Sinoy nagabuhat o barka, kay gisugod man sa Diyos. Nimbundak ang ulan o mimbaha, nimbundak ang ulan o mimbaha, nimbundak ang ulan o